Mission quiet. Siyan. Eh, hingot ko nga. Matumba na sana. Guys. Guys. Sana magagawin ka dyan. Akong i-share na ko ka dyan. Ay, look ka. Kaya madali ra kayo matumbal siya na. Ay, quiet kaya. Masa ko si YouTube ko lang. Asa mo ko? Behe ba? Ay, saan mo?
Naka-live siya. Hmm. Ay, say pagluhag. Iswag sa. Behave ba dyan siya? Lagi. Pag-behave, behave. Lagi. Wala. Sabi. Wala man. Oh, ganun. Ganun, kami. Again, ay pagkuhan ma tumba na sad na ano.